Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoong manaa kaninyo. Manausap kanimo. Karong adlaw ato sa gihandom si San Ignacio sa Antioquia, usa ka obispo ug martir sa simbahan ug pagtuo. Aron mahimo kitang andam ni Santos nga misa, maghinulsolo na kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuya ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon ng atong mga sala. Dadono ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Magampo kita. Makagagahom sa tanan og tunhay nga Dios, imong gidayanan ang balaang lawas sa imong simbahan, pinaagi sa mga pag-antos sa imong mga martir. Itugod nga ang himaya sa pag-antos nining kinabuhia nga mao'y nakapabantugan kang San Ignacio, makahatag uta kanamo kanunayng panalipod. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsuon, unsa may ikasulti nato mahitungod kang Abraham nga amahan sa atong kaliwat. Kung gimatarong pa siya sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo, apan dili atubangan sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Dios, ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Suhulan ang tawo nga nagtrabaho, apan ang suhol, dili maisip nga gasa, kay iya manggihaguan. Apan ang tawo nga wala magbuhat, kung dili nagtuo lamang sa Dios, nga nag-isip nga walay sala sa tawong sad-an, isipon siya nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Mao kini ang gipasabot ni David sa paghisgot niya sa kalipay, nga bation sa tawo nga gimatarong sa Dios, nga dili pinasikad sa bisan unsang buhat niya. Sumala niining mosunod nga pahayag. Bulahan kayud ang mga tawo, kansang kalapasan gipasaylo na sa Dios, ug kansang mga sala gitabunan na niya. Bulahan kayud ang tawo, kansang mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagadango pa ko kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan.
ug gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Daga-daga pag kanimo Ginoo sa panahon sa kagulanan. O gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Bulahan ang tao, kansang kalapasan gipapas, kansang sala gitabunan. Bulahan ang tao, nga wala pa sanginli sa Ginoo ug sala. Kansang espiritu walay kasalanan. Daganagaw ako kanimo Ginoo sa panahon sa kagulanan. O ipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Unya giila ko ang akong sala kanimo. Ang akong kalapasan wala na ko ilimot. Miingon ako, itugan ko ang akong mga sala ngadto sa Ginoo. Ug imong gikuha ang akong sala. Nagadangop ako kanimo Ginoo sa panahon sa kagulanan. O gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Paglipay diha sa Ginoo ug pagsadya kamong mga matarong. Pagsadya kamong tanang mga matarong ug kasing-kasing. Nagadango ako kanimo Ginoo sa panahon sa kagulanan. Ug gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Alleluia, alleluia, wikain mo po nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manosap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw ikaw o Ginoo. Diha nga linibo ang mga tao nga nagpunsisok kaniya, og tungod niini nagtinumbanay na sila. Miingon si Jesus pag-una siya mga tinunan. Pagbantay kamo sa ipapatubo sa pan sa mga Parisiyo nga mao ang pagpakaaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag, o ang tanang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong gisulti dito sa ngitngit madungog diha sa hayag, ug bisan unsay inyong gihonghong dito sa tinakpan nga lawak isinggit dito sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas apan way laing mahimo. Tuganan ko kamo, kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadloki ang Dios nga human mo patay, may gahom sa pagtambog ngadto sa impierno. O kahadloki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ibaligya man lamang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap na. Busayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamog bili kaysa daghang mga gagmayng langgam.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Digon ikaw, Kristo. Diha sa to Ebanghelyo karon, gisgutan ni Jesus ang kabahin sa taphaw nga pagtuo. Usa sa timailhan sa taphaw nga pagtuo, kining imbis naglabi ang pagsalig, naglabi ang kahadlok. Niaging pila ka semana, duha ka semana, bagyo og linog. Unya, tungod diini, dihay daghana ang sangpit dayon sa Ginoo. Tawag dayon sa Ginoo. Labi na nga anaa sa katalagman o mga panginahanglan. Maayo o dili. Maayo ang pagsangpit sa Ginoo, pero kung musangpit na sa Dios, tungod kay nahadlok ta, tungod kay naatay gikabalak-an, kana gitawag og taphaw nga pagtuo. Kaya ang tinuod nga pagtuo, di man kay tawgon lang nato ang Dios kung naatay panginahanglan. Ang tinuod nga pagtuo, anak magagikan sa kinauyokan sa ato ang kinabuhi, kinauyokan sa atong kasing-kasing. Nga bisan pag unsa ka kusog sa linog o baka bagyo, at peace malinawon daghihapon kita. Bisan pag unsa kadako sa atong utang, malinawon daghihapon kita nga nakasalig sa Ginoo uban sa atong mga paningkamot. Bisan pag unsa kalisod sa usa sa atong miyembro sa pamilya nga adunay ipamati sa panglawas o baka toa sa emergency room sa ospital or ICU, dili ta nga makapatandog niini. Kay ngano man ang pagtuo di man usa ka tigpakaron ingnon. Ang pagtuo di man kay pareha sa uban nga, Padre, nabunyagan naman ko, nituo naman ko, pwede na kong musangyaw, sangyaw dayon, no? Dili man na mooy pagtuo. Hinoon kabahin raning tanan. Pero usahay god ang trabaho sa pari, inyo namang buhaton, nya ang inyong trabahoon ipatrabaho mas pare, libog na lang tao sa ato aning trabahoon, no? Ang inyong meeting, Padre, mag-meeting mi kada semana, tambong sa kada semana, Padre, ha? Dapay usa kay gayon, no? Padre, installation namo, kanang tambong mo tanang pare, ha? Patambong mo tanang pare. Muuna may magbuot, okay raman na kay nindot man ako tag na anak mahitabo na tanan, pero ayaw kalinti unsa ang imong role. Kung naa kay pagtuo, maklaro nga ikaw naa dinhi niining dapita ug mao sana ang imong misyon o tawag. Muna nga diya sa Ebanghelyo gipaklaro ni Jesus nga usa sa mga timailhan sa taphaw nga pagtuo ang kahadlok. Labi na ang kahadlok nga di matuman ang iyang gusto. Labi na ang kahadlok usab nga dili usab matuman ang iyang mga plano. Diya sa Ebanghelyo nagingon si Jesus, pagbantay kamo sa igpapatubo sa paan sa mga Parisiyo, mao ang pagpakaaron ingnon. Mga igsuon, dili na importante unsay kasultis mga tao kung Dios nun baka o dili. Ang importante o ang pinakanindot nga tingog nga ato ang madungog ang tinuod nga ikasulti sa Dios diha sa matag usa kanato. Amen. Manindo. Uban ang tumang pagsalig magampo kita sa tong amahan aron luwas gikan sa tanang mga kahadlok, magmaisukon kitang tukod sa gingharian sa Dios. Magampo kita, amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang nangulo sa atong simbahan, dili mawadag kadasig tungod sa mga pagsulay o sa hagit sa kabaguhan. Hinoon,
mas maikagon ug mas sinabuton silang mopasiugdag kabag-uhan ug pagkabig dinhi sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, mamatiya kami. Nga sila nga gilutos tungod sa ilang pagtuo diha kang Hesukristo, malig-on ug mapadayon pinaagi sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya kami. Nga kitang mga Kristohanon makakaplag og kalipay diha sa atong pagtuo bisan sa atong pagharong sa mga pagsulay ug mga kagulanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya kami. Nga sila nga nanag-antos dinhi niining kinabuhia, ilabi na ang mga masakiton makasinati sa malalim nga kahupayan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya kami. Nga ang mga matuohong may taliwa na mag-ani sa mga ganti sa ilang paghago. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya kami. Amahan, sa tanang panahon, hatagi kami sa kaisog ug kusog, aron makalahutay kami sa pagpamuhat og mga maayong buhat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangging hatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalan, ang panugbino nga abot sa yuta. O ginama sa kamot sa mga tao, nahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Dagon ang Diyos, dagon ang Diyos, dagon ang Diyos hangtod sa hangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron nga atong mga halad og sakripisyo, dawaton sa amahan makakagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoong sakripisyo gikan sa imong gamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok ning santos nga simbahan. Ang paghalad sa mong debosyon makapahimo tunta kanimo o Ginoo. Nga midawat kang San Ignacio, nga kalan-on ni Kristo sa magpaan nga limpyo, pinaagi sa pag-antos sa marteryo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gid nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaya ang imong santos nga martir San Ignacio sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad siyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayo nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa mong tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Og busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana
na sa kahitasan. Daingunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kugalingon mikuha siya sa paan, mipasalamat kanimo Amahan. Mipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan mo atubang mo alagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Sige, pasensya kayo. Padayon kita. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami Amahan. Niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan matubang moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo makayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoong nangamatay. Malaumon mabanaw sila og ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan, imo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos. Kanilang tanan nga nagatuman si mong kabubuton atas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diyas kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan gamit pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan na mo nakas mga langit, pagdaygo ng imong ngalan.
Mawat ka na mga imong gingharian. Matuman ang iyong pagbuot ginisayota mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Huwag dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom ganima hantod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawa among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Og sibot sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusan. Kay kaubuhi og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa tuang panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus ang Kordero sa Dios, siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Lawas ni Kristo magdaka nato sa kinabuhi, walay katapusan. Amen. Ako, kalan-on ni Kristo, giligis o gigaling ako sa mga ngipon sa mga mananap, nga pintas o bangis kaayo, aron hikaplagan ko, nga ako pagkaon ang pan nga limpyo. Magampo kita. Mabusog unta kami Ginoo sa pan nga langit nun, nga among gidawat sa adlaw na tawa ni San Ignacio, ug mahimo unta kaming mga Kristiyanos sa ngalan o sa mga pinuhatan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. panalanginan kamo sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang sakripisyo ang Santos nga Misa, banglakaw ta diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat. Salamat sa Dios.